Mga istoryang puno sa grasya ug kamatuoran kini ang Storya Hey! Mga istoryang puno sa grasya o kamatuoran and kini ang istorya. Hey! Whoa! Pagkanindot karon because nindot ang atong isgutan og na ako'y mga bisita nga walay sama kagwapa og ka blooming. Walay lain kung gusto mo makabalo dayon, tinatudugayon para pusa-pusa nato ang atong hisgutan karon na ako'y duha ka mga dalagang unsa kitong kanta gali? Dalagang dilag na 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 na. All right, we have Pastor Jemima Pabugais Pioquinto o Pastor Helen Pioquinto Rica Plaza. Come over. Pakpak mo. Dalagang dilag. Welcome, welcome. Pero pero nakadungog ko ana na mulabay mo gud na magsakay ko ba niya makadungog og mga sound so di gid mo malikayan nga kuan gyud kanang mo recall sa imong mind gali. Hallelujah. Anyway, kini nga episode is brought to us by the Orange Video Prod. Call them at 0916-102-7267. Nag-offer sila og live production for your events, church services, conferences, concerts, or any corporate events. The Orange Video Prod, we don't just go live, we make it legendary. All right. Ato pailailahon sa nato mga konbi. Sugdan nato. Kabalo mo sa tong topic karon? Wala. Oh my God, wa mo kabalo? Wa mo kabalo? Atong hisgutan karon na, yan ato, atong hisgutan karon is kaminyuon, Wow. ministry og real life gyud. Especially as a young pastor's wife. Mo na to yung hisgutan. Pero ako nakita sa inyo mga kodigo, murag pentachok lagi na. So, Sa murag, headset pa ni nga. sa hasid pa na siya. Sige. Pero wala gyud mo kabalo sa atong kuan. Karon pa mo kabalo sa hisgutan. Okay, so manggreet sa siguro ta. Let's go, Pastor Jemay. Hello! Good day sa tanang mga viewers. Welcome sa Mr. Yahe. We are the guests sa third episode, but it's a privilege ginami karon. Thank you, Pastor James. Yeah. And, Yes. So, may gabi sa tanan. Hello, atong online world. wow. Murag season naman kayo. Murag Mayo naman kayo. Grabe to, sige, TikTok live. Pero ito, ay kanang excited mi, nalipay mi. Thank you, Bishop Pas James, sa opportunity to be part of Istoryahe tonight. Sige. Sa wala nakabalo, medyo dagko among mga naong sa camera man gud. Pero sa kanang personal, Ganun. dagko gyapon. Oo. So dito ang tinuod sa gamay-gamay pa ni si Pastor Jemay, pero gamay magyapon siya. Mura ni si Heart Evangelista. Lagi. O si Pastor Helen, katugaling Demon Hunter. Sige, for sure. O katong going up, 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 blah, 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 Naku, wala blah. ka. Wala pa day. So anyway, ingon nga mga young pastor's wife, mangumusta ta sa inyo kay I believe na ay naminaw na to diri karon nga curious po siguro sila kung unsa ang kanagaling nature, kahimtang kung mahimo kang pastor's wife. Kay namogoy mga kaigsuonan nato, especially mga babae, nga na sila karon sa stage nga they're looking for their God's will. And then, unsa ka, no? Kung maminyo ko pastor, or maybe, naiuban gusto maminyo og pastor, and then, at least nasa sila idea ba? So, kining episode, dili para sa tanan, pero ang atong mga learnings, mga revelation, mga experience, nga may sigutan na to, sigurado gyud siya nga makahatag og additional ideas og I believe it's very informative tonight. So if you're ready, ayo dugaya kay karon hisgutan nato og una nato nga mga pangutana. Dirita sa ready na ba mo dapat og mga pangutana? Yes. Sige, mo ni ako pangutana sa inyo. Na ba mo'y pangutana sa ako? Panay pangutana. Mami, pangutana po. Puro pangutana. Wala man nahalata nga tense mo, no? Wala ra? Wala Wala ka na. Wala, guro ka. Wala ba? Wala ba pastor? Wala ba pastor pero nagarap tutulog karkurog na. Okay, dirita sa kaminion og ministry nga hisgutanan ha. Actually daghan ko gi-prepare pero naalang ko'y tulo ra giandam diri. Pero isa sa mga dapat masabtan nga
kung may gisgutag biblical nga point of view, ang role gyud sa usa ka pastor's wife, Mm. ah, dili siya na-define sa title lang nga pastor's wife. Mm. But or na-define tungod kay muwali pud siya or naa siya authority. But it's all about character and faith nga makita sa especially sa asa siya nabilong like local church, sa mga Yes. manimbahay kay mo reflect man gud didto. So naabay pressure sa inyo sa dihang nahibaw-an or nakabalo na mo ug nadawat ninyo nga pastor's wife mo? Mm. Naabay pressure or wala? Siguro sa ako, Pastor James, kay I was ordained pastor before pa mi nagkasal ni Pastor June. So, mo Yeah. Wala Oy, kabalo. Say, may kalahian. So, meaning, ang pastor og as a calling, naa na siya sa pamurag na pressure paguro ko pas nga Mm. ako ang wife ni pastor. pero ang Or ah, base na ang imong pastor na pressure sa imo? na-pressure siya sa ako. But Hallelujah. the thing when it comes to pressure, Pastor James, siguro sa amo ni Pastor June more on kanang nag-collaborate me Mm. and then grace under pressure gihapon. Oh, wow. I love it. Grace under pressure. Ang Yeah. akong mga kuan gano'n kay mga maayo kay mga English ba? Kato din last pass. Bisaya dagkoy, Bisaya gyud kay me. But anyway, sa imo murag ang pangutana murag di kay siya kanang murag maka-pressure kay bisag pressure ang point sa akong pangutana kay pastor na mong gudi ka daan. Mm. But nagyapon siya gamay. Naagapon Na-adjust ra ba na-adjust ikaw Yeah. na-adjust ra ba nimo unsa may Adjust ra pas. Pastor, ako personally Mm. pod ko an pastor na pod ko daan. Amo ba? Before Wa kabalo. me na before me nagminyo. Actually Okay. una kong nahimong pastor, pero dungan mi gi-offeran ni Pastor. Hi, Pastor Jomel. Kaya Sarap. na siya sa kilid. So, pero when it comes sa ministry or uban pa pastor, Mm. murag kaingon ko siguro na ay pressure Mhm. gamay Mhm. kay lahi gyud nang as a wife kay kung context bitaw na kung naka sa balay as a ministry lahi gyud siya pero ang challenge siguro nako pastor Mm. katong sugod na mo na ako pay pastor Okay. Ay kay ikay una no? kay ako Okay, may no? una so Mm. challenge ang submission Mm. kay of course I have to submit as a wife Mhm. pero I have to lead Mhm. when it comes to the context of local church. Mm. Pero atong time naming decide na siya, so we are one na. So dili Okay. na lisod sa ka. So siya na karon ang siya na nag-lead ang na gyud. nag-lead sa Napaka-submissive mo naman. Ang bait mo. Yeah. Oo. So, naay pressure gamay. Yes. Dili pwede madako-dako. Padak-an na lang siguro na tapos. Parang dali. Kanang ingon nila ba nga sa kadaghanan sa church responsibilities o daghay mo message ninyo anytime sa inyong mga members. Unsa man ninyo na pag-protect sa inyong marriage nga murag di ta kasabot ba nga private life as a minyo pero public life pod as a servant, as a pastor. Yes, yes. So, unsay inyong gibuhat nga adjustment or any ideas nga gihatag sa Ginoo sa inyo para maka-serve mo publicly and then maka-serve mo privately sa inyong family or Yeah. bana. So, Kinsa may una? ikaw lang Kay una, kung dili mo baby. ako na lang ito ba? Girl, sige, go ahead. Sa ako po, Pastor James, kay regarding when it comes to sa ang personal nga marriage and at the Mm. same time sa ministry as well, sa mua lang na part is nahimo man gud namong priority ang ministry. And then of course, since wala pa pud mi kids, pero nakita na mo na tagaan gyapon na importansya ang marriage kay murag halos among marriage pud Pastor James kay since wala pa may bata more on ministry pa namong hisgutan aside from that pero when it comes to our kanang separation sa amo ang private o sa amo ang marriage life and when it comes to sa church mostly sa among mga leaders mga babae mga pastors among mga volunteers among mga leaders most likely siguro mga 70% or 80% mga babae so when it comes sa adjustment, more on ako joy touch sa mga members Kay namo. babae man gud. Okay, babae po. So si Pastor Junjod, when it comes sa mga personal matters, most likely ako may nag-atiman Sa mga members. sa mga members, sa ilang personal. Pero when it comes to preaching, So word siya gyud. sa word, siya Jod. And medyo ka na ng mga adjustments. So ang adjustment ninyo is inyo sa gid paklaro kung unsay kadaghanon sa
ministry mga Mm. babae murag nag-unsa mo ana murag inyong gisensus no? Giweigh in. Oh, way ninyo mas daghan man so murag diri nga area sa pag-manage sa mga murag kag customer service ba nga mo ikaw pinakauna duulo nun dili diretso kang Pastor Jung kundi sa imo kay puro Yeah. mo gud mga babae sa inyo Pastor Yes. Helen. Sama for almost 9 years sa Mm. marriage, 9 years na ka na ninyo? yes, Sir James. Wala nagbago-bago gahapon Aba, lang. kagahapon pa ba? So sa among isa siguro sa akong na-learn throughout sa among marriage is to put boundaries. Mhm. So limitations and Mm. boundaries. So naay limitation towards our atong mga manimbahay o Mm. ato ang miyembro. So naapoy kanang napod mi giset na boundaries sa amoa. Ang Mm. isa siguro na strong learning namo throughout is kanang we have to invest in our relationship Mm. all the time. So, while nag-invest mi sa mo relationship, so among ginabuhat pod, gina-discuss na mo ang mabutang na nga yan na mo i-discuss. Then when it comes to reaching out to people, of course, to protect one another, kung babae, ako mo handle, kung lalaki, siya. Okay. But most of the time, kung mahimo kaming duha. Okay. So, para dili pwede na sila lang or kami lang mas maayo na kay lahi man gud ng shared or naay shared na kuan ba kanang discussion or Wow. madunggan namo siya ba. So inana mo ang pag-deal when it comes sa amo ang mga miyembro but kana lagi isa lang jud siguro among gipaklaro na nag-set na mi kanang naay season man gud sa among marriage Pastor James na kuan na bitaw kay kana bitaw siguro kanang good ang intention kay para gid sa church para sa church then we forsake our na limtan na mo among kuan ba among kami. Sa inyong So duha o mga sa among duha which is good kay ang intention for the glory of God gusto gyud mi atimanon sa sila una inana ba. So gi-disregard na mo ang mga relationship but God has given us kanang wisdom na gipa-realize amo na have to invest for ours too. So correct. motong mga recent years nag-set gyud mig mga limitations, nag-set mig mga boundaries How many and years na nga murag mga kanaging nag-adjust gyud mo? Mga every year pero recent gyud na kuan siguro mga 2 or 3 years. years. Gikan sa pagkaminyoon. Para So at dito least sa paspas kaminyoon. ng Oo. learning dayon. So nag-set ka og boundaries. Naaba mo yung mga kuan kanaging mga any routine or habit ninyo sa imong yung mga bana ba as pastors sa inyong local churches nga nakatabang nga mas ni lig-on inyong relationship ninyong duha kay ang atong gisgutan karon is marriage and ministry nya katong gingon ni Pastor Helen ba nga medyo na-out na imbalance ba kay di mao kay mas daghan ang time sa simbahan Ministry. and then na-neglect nila ang kanang as a husband and wife. Sa marriage. Naa ba mo'y habit or routine kanang inyong anything inyong ginabuhat sa inyo as a magtiayon nga nakatabang nga mas malig-on mo emotionally ug spiritually siguro. Spiritually. Yes. Sige, Ay. ako pastor. Pwede po magdugan mo 1, 2, 3. Sige, so, when it comes to spiritually, siguro niya ang emotionally pastor. Pero, Mm. when it comes to spiritually, karon jud nga year, by the grace of God, devoted me, sa sa Acts chapter 2, nga, they devoted themselves Mm. to breaking of bread, prayer, apostles' doctrine, and fellowship. Mm. Dira mi nag-invest sa amo ang sa spiritual aspect as husband and wife. Mm. Like sa una, medyo dili kami radical when it comes sa Holy Communion, pero karon pastor by the Mm. grace of God, since atong January mo nang gingan New Year's resolution din namo as husband and wife na before going out sa among mga lakaw, di jud mi malimot mag Holy Communion. Wow. And then prayer every before mi matulog. And then when it comes to fellowship, we really engage to show up when it comes sa mga fellowship with the brothers and sisters in Christ. Sa small groups or madinagko, nag-invest na pud mi ana gitagaan na mong selves for the four pillars. And karon ang 31 days of prayer sa my home church nakatabang Mm. jud nga nahimo jud habit as husband and wife. And then mahimo na siyang routine every day. And Wow. then when it comes with sa emotional namo mo sa spiritual na aspect, siguro sa mga emotional pastor kay when it comes to dealing sa mga gamay nga mga issues, magkasinabot jud mi kastoryahan jud and then ma-expound and hangtod nga ma-resolve ra jud pud siya all throughout the day. So murag kung pwede as ako as wife maingon ko nga dili ako may masakto.
Pero ako jud eh, sakto pa. Ana, Tama, yun na. tama, ipaglaban. Pero Oh, ako, mo yun siya ko, ana. sorry, Mr. John. Pero along the way, naay mo hapon, and then, Pero ang point po sa tinuod bitaw, medyo lahi man gyud ang mga babae kay mas sharp, mas kanang makakuan mo Amen. sa details Ay, ba no? and then, Kami mga lalaki ba amen. kay, oh, mag-analyze go. Okay, ana ba, mo react me pero di kay mi-analyze dayon ba. Dili man sa tanan pero pag babae medyo lamang mo sa pag in terms sa intellect. yes, mas more on detail, practical me at Mm. times, and then, sa una, Mga itong gisgutan, murag women empowerment. Tama. Ano, women empowerment man lang gini. Pero pito, no? at least yun dapat So, go ahead. Ah, Ayan. siguro Pastor James along the way, siguro sa mga first adjustment sa mga marriage, Mm. murag dili pa na ako na masabtan and then siya pod, vice versa. Pero along the way, murag ako ang side, ako husband siya. When it comes to final decision, Mm. medyo by the grace of God, makasabit-sabit na ko ana sa iya ha. Mm. Siya pod, sa una Pastor James, dili ako dili sakto pero karon kay kuan nami kanang sharing of ideas which is along the way sa amo ang emotional and personal na mga affection, Mm. medyo nag-adjust nami ana by the grace of God. Grabe na, Amen. ang time gyud mo change gyud sa Yes. course sa ato ang relasyon sa atong husband or atong partner. Yeah. Sa imo, Pastor Helen. So, ang mga pud spiritually Mm. nag-invest gud mi ron na kanang bitong naman gud mi era Pastor James Pastor Jemay na kuan ka ng kanya-kanya mi when it comes to devotion, Mm. prayer ug uban pa. Mm. Pero this year, you decide gyud namo na we have to invest together. And we have to Okay. study Nice, together, we nice. have to pray together. Kay mo nang isa sa impression ni Lord na ako na-receive ba while studying, ang isa jud na ako na-receive ano siya na kanang sito gani mo nang dili usahay magka-coincide among mga decision kay lahi mig pacing when it comes sa spiritual studying or devotion. So nag-invest gyud mi when it comes sa ana na nag-decide gyud mi na together ba na inana, and unique si Lord kay very very timely kayo yung response sa amo karon na year jud kay kusa tuwa pa nakikistorya gyud siya sa amo. Wow. So daghan jud kay nahitabo recently na makaingon jud mi na Lord, it is you and you alone gyud sa amo ang marriage. So then tungod atong mga revelation among na-receive, nag-result po to siya sa amo ang working out sa among relationship na kami pod najud mi era na kanang kanya-kanya ba. Kanya-kanya pod sa decision sa life. So say for example, na siya paliton. Of Mm. course for the ministry na for the glory of God. So dili mangutana before mo purchase. Mm. I-inform na lang ko. Nagpila mong amount na I-ampon na lang nato. Nana ba? So ako po, Hallelujah. napukoy ako ang own decision Mm. na makabalo na lang siya. Kay ga-inform na lang mi ba? Murag Wala po ka walay nanimalus. Kasi nanimalus lang ka ba, no? Nanimalus lang. inana pero kana nakatabang sa amoa na isa sa pamaagi ba na nag-establish and kanang kuan pod kanang mag-intentionally mulakaw mi na kami lang we like walay mga bata, sorry kids. So mag-date ko na So mo. mag-date ko no Sige, mi nana. mag-date kita. And nakatabang pod Pastor James na labay miglanaw. Gilabay. Naabot miglanaw kay ang Ginoo na nangita pamaagi na makalaag mi. So nakahatag ito kaan sa mo apod na sa along the kanitong road trip discussions or road trip na mga conversations, daghan kay mo abot sa iyo haba na ay ko na Lord, isa din is among mga needs. Actually, Na agree ko kuan. na kanang mag-travel game mo. Mm. Kan kayo mo isgutan. Nya matingala ka, abot na din mo. Oo. Gusto na po ka mo balik na po ka. Mag-storya lagi ako. Well, naningid ko sa inyo ba, kaya ato pautan mo gud kung sa inyong routine or habit nga para mas malig-on pa gid ang relationship. Kamo mutubag basin wala man gud nakabalong uban. Basin makayo sila nga too good to be true, mga balaan ta kay mo murag grabe bro eh. Kay for example si Pastor Jemima, di man ka Holy Communion everyday radical kay na ba? Mm. Pero bago pa makadagsugod na ano kanang radical gid Karon no. nga year. Karon nga year. So kabalo ko na may mga goals. So salamat ana. Mo lagi na kana according kaning inyong mga madunggan karon. Wala ta nag-ingon nga mao gyud ni siya dapat. Mao gyud ni Yes. siyang standard. Based na siya sa kanabang experience o kinsa gid sila. Pero para po sa ko mas mailhan ta mo no better kung ingana din inyong mga ginabuhat especially sa
ingon nga pastor's wife niya, mga bata pag yung kayo. Pila edad nimo Pastor Helen? The Ay, same pareho edad. 1994. Mo ba? 23? Dali ko ibalihon. Pwede lang. Bright ang bakit kang math. Ibaliw ang 23? Oh, 32. Very good. Anyway, so Reveal. kuan sa imo gali kay katong dungan nag-prayer kay say di big yun na mabuhat ba ya. So permente po na or Dili. depende lang. Pero Oh, most of the time kung may magdungan na gid og oh, prayer or devotion. yes. Oh, nindot kayo. Na ko'y mga verses nga basahon. Tanaw na taon sa inyong reaction kung motuo mo dili. Ana lamig ha or Oh, kan. ana ba? Ingon ang Proverbs, he who finds a wife finds what is good and receives favor from the Lord. Amen. Ay, Oh, agad. Agree. okay. Ano Walay yun? question. Unsay agree and why? Ikaw, Sa? Pastor Helen. Agree ang wife? Oh, agree and why? Agree ang wife? Agree Ano and ba why? agree ang wife? So, agree ko, Pastor James. Lahi gyud daghan mo kay cases recently, Mm. cases na makita gyud mo sa Facebook ba Mm. na tungod na shaken ang marriages and daghan mo Yes. mga naka-istorya karon, especially Pastor James kay naatay mass wedding na coming sa church. Coming, no? So, Naka-insert? mass wedding June 12. Naka-insert, no? Oh. Na may ads, no? Mm. So, isa jud ako giingon sa ilaha na when it comes sa marriages or covenants ba, Yes. 'di ba ang isa gikahadlukan sa mga especially na nag-live-in kay kanang mo commit na sila nya dili di ay mo lahutay Mm. ilahang relationship. Then Relationship. isa jud ako iano ako na if undecided ka sa imuhang partner pohon, maglisod jud ka when it comes especially na ang blessing sa marriage is isa gid ana is finances. Mm. And lahi gyud ang matabang sa wife when it comes sa decision making. Mao ganitong si Lord sa in the beginning, si Adam pagkakita niya ni Adam naluoy jud kayo siya, motong gipatulog yun niya deep sleep, then Mm. gi-create niya si Eve Mm. as a helper niya. Nakoy nabasa po na siya na ang helper dito isama sa pag-help ni God the Father sa Israel. So pasabot strong support na Mm. kung Yes. kailangan og support sa man or kailangan support ni sa Israel na si God right away in response sa needs sa Israel. Sama pod ang wife when it comes sa needs sa husband. So dako Grabe. kayo part to play ang wife. Grabe, mura mag nagminaw Bible school. Pero ako na po to siya na which Um, is ako bitaw no kanang say man gud sayon no naman gud ang context na wife Wife ka, ka. helper ka, ikaw tighinlo, tiglaba, inana bitaw ang Lagi. concept sa wife Pastor James. So daghan kay ko nadunggan ana na pag-asawa ka dapat responsable ka magluto, manglaba og uban pa which is okay man na siya pero ang role gyud sa wife is to support the man in all aspect but in one way pod ana is submission pod sa wife to the husband. Wow. Yes. Grabe. Na Mm. murag di na ko kay istorya. Wala da kuyo man yung mga bisita oy kay murag gamay ra kang pangutanod. Tanan gyud no daghan kaya context. Pero sakto to in Yes. short, favor gyud ang asawa. Yes. And then katong ingon yung mga helper, depende lagi sa kanang mo interpret ba. Kay kung ibutang to sa Filipino interpretation, basta helper magud kay may magud. Pero dapat it should be in context. The Yes. Bible interprets the Bible niya. Pag helper mo sa Bible, di man ka ang helper, Holy Spirit ba pod, Yes. di ba ang isa sa mga Yes. kuan sa helper. So di gid basta-basta taas na siya nga manangin mo nga partner ba. Equal nga pagtabang sa Ginoo sa Yes. babae ug sa lalaki. Anyway, Yes. direta ka Pastor Jimay, agree ka adto nga he who finds a wife finds what is good Good and receives favor from the Lord. the Lord. So, kani Pastor James mo agree jud ko when it comes sa giplan in the first creation sa Ginoo ang marriage. So Mm. meaning ang union blessing jud sa Ginoo. Dayon isa na sa favor nga gihatag for the husband Mm. nga or sa man nga makakita sa og wife Mm. na siya favor sa Ginoo. Actually pag ingon ni Pastor James ako yung na si Adam and Eve pod. When it comes sa context sa helper, meaning able ka maka-help. So meaning naa kay capacity, naa kay ability nga wala sa man nga able ang woman nga maka-help mo nang gitawag siya nga helper. So kung wato na naon asay mas na ay capacity ang man ba or ang woman when it comes sa being kanang sa marriage Mm.
meaning able ang wife maka-help. Meaning Yes. kung walay naay something nga kulang sa lalaki, able maka-fill in ang Amen. woman. And then isa pa ni sa favor nga gihatag sa Ginoo for the marriage nga especially sa man nga nag-look for ang gingon diri naka-find siya og wife. So blessed ang union. It's a favor from sa Lord ang Amen. union. Amen. Mag kung dili nila ipadayon ang interview, Mm, ang podcast paminaw nila, mm. possible ang ilang makita ninyo murag mo mga astig ba nga murag women empowerment. Naa gyud makita nako sa inyo, no? Women empowerment mo, pero makita po nako inyong submission. Yeah. Mo na nga ang ikaduha nga verse, ingon diri, wives, submit yourselves to your own husbands as you do to the Lord. Agree dili? Amen. Agree ko ana pas. Agree. Kay Pastor. Kay sa ako makaingon jud ko sa among marriage ni Pastor Jun. When it comes sa submission, Pastor, murag makaingon ko na ako ana. Amen. Amen. Kaya ko ang husband na dili aside sa strong will siya and then kinsa man kay ato nako. pero siguro pas kanang sa gisumpay din ha sa Ephesians nga Mm. as to the Lord. Mm. Amen. Meaning ang submission nimo ako personally ako submission sa Ginoo kanang hinay-hinay na cultivate siya sa ako ang pagdako kay nagdako ko sa church. So meaning ang submission sa Ginoo kanang na-exercise na ko dugay-dugay na and then meaning ang wife submit to your husband as unto the Lord. Meaning kung giunsa pod nimong pag-submit sa Ginoo, mao po imong pag-submit sa imong husband. Mm. And then when it comes to decision making, kasi mingon ang uban pastor ba nga, pag mingon og submit mo sa isulti sa husband, mao na jud dayon. Pero along the way sa inyong marriage na siguro yung mga stage or phases na dapat ang imuhang plano or decision masunod. Pero along the way, once nga makita sa husband nga ang wife ni submit siya sa imuha, he became a man in the house. Amen. Kanang Yes. dili na makuha sa iya ba? Being the man in the house, kung imuha nang ihatag sa iya nga role, dili siya ma-insecure ana nga dapit nga part pas ba kay pastor kay kung sa amo na duha basin ako'y matuman nya which is dapat ang wives may mo submit meaning ang iyang pagka-man of the house mawala Mm. dayon hangtod dili na niya magampanan nga role pero once kay ang love ilaha man na pero ato as a vision it's for the wife and then I agree ani nga verse especially gidesign jud ang husband to be the man in the house. Yes. Grabe. Si Pastor Helen. Amen. Kanang sa last episodes, ako'y daghan istorya. Karon nga episode, okay, go. Fine. Ikaw na po, ma'am. Ikaw na po, sir. Okay, go ahead, Pastor Helen, go. So, agree ko na Pastor James when it comes sa wife mo submit sa husband. Siguro challenge siya as a woman na known na alpha gani Mm. kanang Unsa man binang alpha, oy? matuman akong pagbuot. Pero Hallelujah. it's also a humbling experience and reminder siya always ako ba na ang submission to your husband is like submission to the Lord. And always yun ako gina-remind akong self kay kung way back ako lataw yung self sa una ba kanang prideful yun kaayo di jud kabalo mo submit. But this time I'm always reminded na kung mo atake gani ako ang pagka-authoritative gani i-remind jud ako kung self na he is the man of the house and I'm called to submit to my husband. And lahi gyud ako experience wise lahi gyud pod ko mo submit ka sa imong husband na siya blessing na ikaw wife maka-experience ka na. And when it comes to submission manggod it's a humbling experience, a reminder kay ang gusto gyud sa Ginoo is we humble ba before him and he blesses us ba. So ako pod as a wife I'm reminded all the time na night times, di ba? Night times na sakto man ko. Pero all the time. all the time na no. Pero sa ako manggod po si Pastor Jomel, Pastor James, bright siya. So magsumpaki mi sa intelligence. Wow. Grabe na talaga ito ngayon. Pero pasal ka na medyo naa siya strong-willed siya, then naa siya ka ng authority which I prayed before the Lord sa una na gusto ko someone na ako man gud hili ko yes. Gusto ko husband na strong pun mo no. So So, karon gihatagan jud ka sa Ginoo. So gikontrahan jud ko.
Pikantahan jud ko Wala at namang bamin day. palagay. Wala na ko nagbahay. Happy? Kaya wala ko nagmahay. Ganahan ko sa fact na gihatagan ko sa Ginoo og husband na ma-exercise na ko ang act of submission. And I believe na dako jud kayo siya challenging siya, ma-challenge imong intelligence, but it's not a question of intelligence. It's the call of God to submit. Grabe, And grabe, grabe, grabe. Grabe, nag-init ang conversation, no? Grabe. Tungod ana, gusto ko mga kanang bugnaw. Kape palihog, coffee break. coffee break. Anyway, Sa husband. oh, Ayaw. ay tuod. Karon. Dapat ang husband ang maghatag. Sa pagkatag. Oh, dapat ang husband ang maghatag. Mm. Then dapat Yes. nakasmile. Nakasmile dapat, no? Niana ko sila, gina ko sila nga. Siya nga, di daw sila magsinina og tarong, ana. Wata ka baro, makita day mo karon, o tanawa na nagit karon, o kana. Kisa man ning husband, makita palib ang husband, naro. Oh, iya ayaw sa kuha sa imong asawa sa ayaw sa pataka. Igsuon ra Ang ta. asawa sa gusto mo ko wait. Unsa di? Ayaw, tanong pagata na ta ganit. Oh. Oh. Ayaw ka pila ko. Kanya ako. Ulahin ako. Yata na kang kan. Oh. Pero pag cookies ko. Oh, basta dili lang ikaw watan. Ayun lagi. Okay, oh. Kala ko ha. Oh, oh sige. Yata si mong asawa. Gulat kayo, no? Okay, oh, Wala na hindi ako. oh. Kaya ako tanong, tigiginan ko, Brett. Ano? Nagtarungan na dyan. Bugnaw to, inusan daw daw. Ako rin bugnaw. May iba. Okay. So, salamat kayo. Grabe ko mga sweet ba sa inyong mga husband eh. Pwede mo alis sa mundo, di mo sa likod sa inyong asawa ka dito. Doon sa Kaya na, mawa na, diya, ginanda mo nga mag-anda mo permi. Laging handa. Balag mga bulingit. Sa una raman po bulingit. Para hiyak. Hiyak daddy. 1, 2, 3. O, hiyak daw. O, araw. O, nara. O, picture. Alright. Salamat kayo. Babay na mo eh. Babay. Kiss po mo sa inyong asawa. Kiss. Sige na. Daddy. Okay, bye-bye. Alright. So, kining episode is supported by DJ Pro Audio and Lights, your trusted partner in premium audio visual production and event technical solutions. You can call 0917-870-8068 or you can message them directly sa Facebook, ang DJ Pro Audio and Lights, where technology meets experience and every event becomes exceptional. Okay, so balik ta sa atong kaminyoon, ministry o tinuod nga kinabuhi. Gani na mo gud madunggan kasagara sa inyong mga tubag ba nga kanang spiritual o kanang puro mga good side, which is kabalo ko mo ni majority gyud sa inyo. Diri ta sa side sa kanang inyong yung tinuod nga kinabuhi behind sa pulpit, behind sa ministry. Yes. So, ang pangutana mo ni, daghan mo gyud mga tao nga magtan-aw ninyo ba nga basta pastor's wife, murag ligon, kusgan, dili apil mapilo na kong isog. Dili isog. Sakto lang. Pero strong permi ba kana nga point, strong permi. Naabay nanghitabo sa inyo nga mga butang or situation nga wala makita sa mga tao ba? Sa inyong personal journey. Kay puro mo nakita nila puro strong mo. So how about naabay mga wala nila nakita nga medyo makita diha ang side sa inyong personal ninyong nga life. Anybody? Yes. Ikaw na. Ikaw na. Daghan mo. Pero ko daghan jud kayo pastors weak side siguro kanang mura ba kayo ka vulnerable side kaya siguro mo ni akong always shout out siguro ko pwede na mag shout out Pwede kayo. Pero magbayad ka. Daghan kog vulnerable na side makaingon jud ko ana kanang naay mga season na feeling nako misunderstood naay mga inana Pero ang inyo i-share, pastors, mas katong inyo lang gusto i-share ha. Dili yun ni sa ritanan. yeah. Dili po ni sa detalye. Pero at least nasa Oo. idea ba nga sa side ni ila makita nga mura mo si Optimus Prime nga kusgan permi. Nade po may side nga ingani nang hitabo. Yes. Sige, padayon. Ako, Misunderstood ka? misunderstood og kanang
misunderstood tungod kay makita nila strong ba kana lagi na misconception. Pero nagyud kay season na gusto ko langion lang ko ba kanang inana bitaw luto nami season pasayanan jud ko na ka, Pastor Jun. Kung makita ninyo ang naong ni Pas Jemima, pagka ingon niya gan langion ani, grabe gid yang kikilig yun si Pastor Jemima. Sige, sige. oh nanang Pero medyo Kuan, July Sige, padayon. nami na rin pastor all like season man gani era ba tanan mo siguro mga karon itong uy palitin po bulak pa yan ang namin yung inana na mga kwan pero ginagmay ra na siya pero kanang na ko'y mga demands na pod na gusto na ko ma-meet and siguro daghan mo challenges and kabalo man jud siguro mo unsay mga nahitabo sa Ako, amo wala ko kabalo. Wala ko. ano ba I'm grateful na ako'y Dokimos community di ba ads na pod Last na po. na ako'y Unsa nila kuan, Dokimos? na ako'y Dokimos community na maka-confide mi ba as couple so atong mga vulnerable na mo na mga season Pwede din niya share. yeah. Okay, Oo, support dito group. na mo, pwede niya support gina-share. group Very na good. mo, ang Dokimos community is our support group. So, nalipay ko na kanang na ako'y area na maka-confide me as a couple. Grabe yun kaayo ka ng, dili siguro nila makita na kakapoy sa mama, kakapoy sa trabaho, kakapoy sa pagpa-eskwela, sa demand sa client, dayon. At the same time, pastor pa ka, dayon, kailangan pa nimo ikuan ang imong husband. Daghan kay mga areas na dili bitaw visible sa ubang tao pamati nila na sayon ra kay amo kinabuhi. Pero actually dili daghan kayo kuan kanang test akong patience, i-test akong maabot jud ko sa point na gusto ko panghawa mo tanan kay gusto lang ko mo syagit na kanang gusto ko ako ra isa inana. Pwede ba Yun. kumusalaw dito sa Tibuga? Develop so ara diretso. Dito mo syagit. Dito mo syagit okay. Napoy mga inana na Ella and napoy mga season na dili na ko Pero at pro least nakabalo ang promotion. mga tao nga na gyud ang pastor's wife. Pero dali ra ka maka-recover dayon. Amen. Makaingon jud ko Pastor James na grasya ra jud siya sa Ginoo Salamat sa kay Ginoo. katong mga inato na panahon kung akong balikan feeling nako dili na Ayaw na lang. inato. Ayaw na lang paliho. Dili na to balikan Ayaw pero na lang. kung akong balikan ang Bitaw. sa akong decision ba feeling nako dili inato ang Mm. ako ang response Lagi walay na. grasya sa Ginoo. So mo na ko na Amen, amen. daga ba question na inato imong response ana ko na wa po ko kabalo kay kung ambot lang kung naapo ko sa bati na batasan atong panahon na bati jud pud siguro pag response ba but I thank the Lord for the grace of God. Amen, na amen. ihatag. Grabe power gyud kayo. Ikaw Pastor Jemay, na ba yung mga behind the scene diya nga Yes, Pastor. especially ikaw kay murag sige lang kag smile. Yeah. Kuan kay ba kani si Pastor Jemay ang Wala yang lang. image kay murag Butan nang kayo. butan kayo. Wow, Pastor. Kung sa salida siya tong gidawdaog ba? Dili pang inapin. Ilapi. So tell us sa imo ang personal ni kinabuhi. Siguro, Pastor, sa challenge behind the scenes ni Pastor Jun, ako as a wife, kaysa mo ako ni Pastor Jun, when it comes sa aspects, pero particular lang siguro ko when it comes sa financial, medyo kanang ako may higher income kaysa ka Pastor Jun. Since ako masabot ko, especially sa kang Pastor Jun kay sa wala nakabalo ni graduate na siya education. So teacher din na siya. Pastor Jun. Bato ra manudlo siya murag ulabay eraser. Oh. Mura jud teacher. Pero kung makita na mo along sa mo ang marriage, dili ka na iyang tawag. Mao nang nagpastor siya and then full support jud pud ko as a wife regarding ana. And then sa pagsugod jud sa marriage, pastor, medyo ako jud yung higher income than sa ako ang husband. So medyo behind the scene kanang financially ako yung nag-provide jud sa amo ang needs. Pero thank God kay nahimo siyang businessman na ang DJ Pro sa tanang sa tanang mag-book for events. Hoy, kumana ka mga nag-ads ana. Additional bayad na. Sige, padayon no. So Sir Jun ang nagman sa DJ Pro karon. Wow. DJ Pro karon. And then even until karon mostly nagbayad sa mga bills, sa guban pa. Pero at the same time pa sa una medyo kuan ako na kanang ako may asawa dayon medyo ngano ako yung nag-provide for the kanang partnership sa marriage.
Pero alam ko pas na-understand na ako nga kanang being a pastor nga full-time siya at the same time karon salamat sa Ginoo nga na businessman na siya. Karon mas masabtan ako nga ay even among finances one man di ay gitagaan lang kog capacity sa Ginoo nga sa kani nga area medyo higher ang ako ang salary pero amo aday ning duha. Sa Correct. una pastor medyo kuan ko ana ka nang mag-question ko nga no ako ang mas mo provide pero along the way karon makita na ko akong husband nga grabe ka hardworking karon kay negosyante na jud siya kung istorya and May then istorya siya sa ko usay mura ya. Sir, usay mo sir. Sir naman ko niya. pagpulo sila. Pero, mo na pas ni-grow siya na and then karon ka ng give and take me when it comes to finances and then isa sa among rule jud sa among kaminyoon amo ning gina-share pod sa tanan namong mga support group pod nga mga married couples nga dili jud mi mag-away og kwarta. Wow, Oh, so nindot na. mo na pinaka number one pag nanay isa nga murag mayon og tingbayan na ana Mm. pwede ba kamusultian na no nga Mm. problem pero amo jud ang gisabutan Pastor James nga dili mo hisgot og problema when it comes sa kwarta mag-ampo and then kung kinsay na able mo ay mo provide so along Wow. the way So lain gid ang pag-deal no sa mga especially pag moabot na sila kuan, sila Judith o sila kuan. si Si Judith o si si Judith og si limot ko sa ngalan sa isa. Basta si Judith. Judith si Mm. Judith No kanang lahi-lahi gyud response or action sa every couple. So mo na nga kung unsa inyong madunggan karon sa ila gyud pud na pero maka-learn ta ba? Maka-learn ta nga ay nga ni di nga pamaagi. And then mo na ikuha na ko ha kanang murag i-follow up nako. Sulti naman ninyo. So nakasulay gyud mo nga bad kay inyong gibati. You feel really bad sa situation baka pero tingsimba man. So ang gipalabas ni mga okay ra gyapon. Unsa inyo mosultihan? Nakasabay mo na? Yes, Sige daw. Isa may una. Uy, gago na many times eh. Sige, sige. Okay na. Okay na. 9 years mo din, no? So, Sige, go. Kasi una sa inyo. pastor Mm. kay sa wala na kabalo worship lead pud ko dayon kung bana mo Basta ang point na niya, imbis dili ka okay, pero nagpaka-okay ka. nagpaka-okay na lang ka Ah, grabe yun kahit eh. So- Ino, mahigop sa kubi. Sige pa. Mm. Sige, asa mo ang experience, labaw na ko, worship leader. Pinakauna biya na sa program, pastor, before Mm. mag-word. Then, kanang siya'y mag-word, ako'y mag-worship lead, Mm. pero before di ka na itong simbahan, wala, nag-aaway na, wala tinggan na, inuban pa. Bigyan mabantay yan. Dili dyan mga, pero wala rin dyan ni pastor, even sa pag, kanang mag-worship lead na ko, makahilak na lang ko, dito na sa pag-praise and worship. Ah, so now I know. Now I know. So, Dili ito sa kay Lord. dili ka. Dito. At least may mga na ito mga na struggle ba? Pero nadala gyapon nimo tungod sa of course sa anointing sa Ginoo sa ministry professional pag kini si pastor Helen ikaw na pag kini anar mo gani many times klaruhan na ha Dili sige malimot. sige Brian Amo po ba sa James? Siguro na puti. pero ikaw ra bang sige po siya smile hindi katawa Si Katawa. pero naagid po din nga kasuway jud ka Ang pagkatawa ko good nakakaroon pa sa James kay mura siya coping mechanism po siguro makaingon ko coping mechanism siya sa kog-ed. Pero sa una natoy mga instances po da worst kani funny jud kay ni na kuan Pastor James kay numdog ka gi-assign nimo siya worship lead na katong Unto the Reigning King. katong God is good Oh, God is good. pas kay na Paspas kay na. Oh, worship lead siya to. Ako ushering, greeting people. Pero gaaway na midaan sa balay. So sa sikad pa lang, sikad pa mong journey ato. Sikad pa lang wa nay tingganay. Ana na jud una. Ay ko na unya na lang jud dinana jud ako una. Oh, so pag abot jud dito, utro jud dili Lord, dili mabati sa among igreet. God is good. Wala ka na anak. Hala, nag-worship kog ako Pastor Ah, James. so dili ka rin kanta unsa rin kanta Jesus name. Pero after ano gusto James, mura na kog wala ning tabo ba kana mura na kalma no. After kada ma-overcome na nimo na situation, kayo ko na kuan siya kanang mawala ra pud siya. Okay ra pud may mura ra wala ning tabo. Uli ra pud may mali. Nawon ang mga kasing-kasing. So lagan kayo mga kuan and ato po ma-reset mo ng mga situation na kada bang
sa kanang sa kasuko bitaw dili nimo siya mastoryan o pero kuyo gyapon mo uli, kuyo gyapon Pila pa kuan. mo ka oras waiting ugay or adlaw? Kasuway mo na? Kana every Sunday jud pas kana sa Dili service. po na bisod-bisod gid. Kana instance lang pa like Di katong instance nga Ah, naglalis mo ba niya, nag-away. nagpretend ka nga okay nga dili ka okay. Pila ka adlaw or oras po na? Oras ba na? Or baka months? So far pa sa mo ang marriage, murag pinakadugay na ng duha ka adlaw, Ikaw sa inyo duha ha? tulo. Sa imo Pastor Helen? Overnight? Overnight. Pero So biblical ka ha? Ayaw ipabuta ang adlaw. na kay malayas man siya. Yeah, my days pa kaya. Ba't ka gani nga to sa Pastor Jumel sa balay? Nga nagbudak-budak. Noon siya gani Pastor Jumel. Ilayos na Nilayas mo dito di ay. Pero tapos kuan man kanang lahi-lahi biyag coping ang boys sa WhatsApp tama po naman. Pero decide na po na nabo na. Dili jud ta mo hawa, bahala wag kinaunsa. May pa mag kuan na lang ta kanang mag silent treatment na lang ta at least nata sa usa ka balay. Pero based atong gisgutan karon, dili gyud perfect ang relationship Yes, sa yes. couple ba. Pero makita na importante ang naakay knowledge or mature jud ka ba to handle kay kung dili gyud bulag gyud. Yeah. Murag ana gyud paingon. Yes. So at least may nibawan sa tong mga listeners o mga viewers nga yes pastor ta taghimo tag mga uluhaton sa Ginoo pero naagi tinuod nga struggle the same sa common people. So ngayon ko lang nalaman mga tao pa na talaga kayo. No? So real woman no mga tao. So kini naabay unsa bay nakatabang sa inyo unsa man na siya nga complicated ba ya? Liman ka publicly, Yeah. so pastor ka, nag-serve ka, taas ang tanaw sa mga tao ninyo, standard, and then privately, napod may kaugalingon nga gitawag og kinabuyog, napay mga struggles. Kana unsaon ninyo na ba mo na-embrace nga wisdom or knowledge or na ba mo mga sekreto nga karabang nakaingon mo ba nga makaya nako ni or nakaya niyo handle naabay mga butang nga mas nakapalig-on sa inyong identity ingon nga pastor at the same time you're a wife Yeah. kay matod pa sa akong nadunggan na kana ding pastor's wife kuha na siya kana bang holy privilege Amen. holy privilege niya kay di man ka pag maminyo man gud na gyud ya ingon ba si Paul nga sige kung maminyo mo ay ready lang kay mangatol gid mo sa tanan dili ikatol so kasabot naman nato ang mga viewers ana and then the same time pastor mo so asa diha nga area sa inyong nibawan nga any secret na nakatabang sa inyo nga nakusgan mo sa inyong identity. Amen. Ako Pastor James, dili na ko ay pinaka number one jud nga ni tatak sa akong mind kay sa gingon ni Pastor James nga magbahalag, mag-away sa personal when it comes to ministry, mahimo gyud professional. Siguro pas nahimo sa disclaimer sa mo ani Pastor Jun ba nga, if ever moabot na nga circumstances, ready ang kasing-kasing sa pag-handle through sa katong gingon ni Pastor James. And then nadala na mo na siya being kanang a wife as a husband Pastor Jun at the same time both sa mga pastors tungod ato nga reminder Pastor James. And then sa ikaduha jud pod kana murag more on before or preparation tong giyon ni Pastor James. Siguro pag actual na isa jud sa ako lahi man og coping pod si Pastor John pero ako jud pod Pastor James na jud someone nga ginatsatan when it comes sa marriage namo. Oh, very good, very good. Shout out sa ka-ate girly. Oh, wow. Appreciate ko na to. Nga kanang masulti nimo Pastor James unsa sa nga situation sa pag-handle nga makasabot pod sila unsa ang ako Correct. ang standing. And then sa tisin always na tisin ingon ani reply sa tisin. And then so as with the other nga support group nga maka-remind sa imuha unsa jud ang imuhang i-response as well. And of course go back ta sa word kung unsa joy makapahumble down sa ato when it comes to marriage as well. Oh, si Pastor Helen ikaw pas. Kuan Pastor James, una kuan ang word Mm. and lahi pud ang we're under the same leadership. So blessed kami ni Pastor Jomel sa inyang life ni Mm.
Pastor Shane, kay og sa inyong covering ba as our leaders. So nakatabang jud na siya dako sa pag-cope up namo sa mong mga situation sa marriage. And kuan kanang og support team, then duha siguro ay tulo siguro pas kay kanang ay Pastor James and Pastor Jemima ang kanang mindset na ako'y covenant between him and between God through marriage. Na kung magkinaunsa kay usahay man gud mo ma-fail nagit of course naman gito sa among situation sa among marriage na fail gyud mi sa among covenant Okay. na among vow, my vow towards him and his vow towards me. Ang isa gyud nakakupot sa ako is akong mindset na I still have a vow towards God. Wow. So kanang mas stronger ang covenant before God than our covenant kay kani shaking man ni mo jud tong gikuptan na Lord because I have a covenant before you mo nang I will hold on sa among marriage. So mo na isa sa mga nakatabang sa amo na maka-cope up ni sa mga sa mga situations when it comes sa amo ang kaminyoon and apo ko'y confidant kung na confidant maka-reach out ka ti Shane. Mm. Duulanan yun si Shane. Wala pa na lawyer. Pero maduulan Amo na. na, ma-lawyer na. Lawyer na. And isa po, ako ang si Zoom, si Ivy. Kabalo siya sa tanan. Black and white. Sa mga nahitabo po sa kuabot ba. So, moto pa. Sa Wow. kulitabang. Mamin ako sa inyo, sa inyong mga gipang share, to think, napa mo sa 30s, no? Mga young couple pa gyud mo. Pero, makaingon ko ba nga, dili gyud ay basihan sa edad. Kaya naman kay, ako sa'yo, magunaw na ta nga, advice ka, pero bata pa man kami. Marami ka pang kakaining maragana ba. Pero, listening from you, kamong duha, makaingon ko nga, grabe gyud ang gibuhat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Glory to God, ana, ha? Amen. Glory to God. Pag magiskutag sa simbahan or sa commitment, sa calling, karon mong kapanahonan, karon sa nga generation nato, ang mga babae karon, especially nadia sa ministry, dili lang pure ministry, naa sila yung mga negosyo, naa sila yung mga trabaho. I believe na among duha. Yes. Naamoy mga negosyo, naamoy mga trabaho. So, Amen. unsao man ninyo karon pag-balance, family, ministry, trabaho, negosyo nga, medyo pressure ba gyud nga mga departments. Kasi unang istorya. Yeah. Si Sa- Pastor Helen. Plus, ako apod, Pastor James, ako'y anak, duhang. Hello, say hi. Kilan kang. and si Miss Holly. So, very challenging kay lahi og style sa pagdisiplin ba. So kana on top sa ministry, sa trabaho, negosyo amen no. Na-establishing and sa amo trabaho og ako as a wife ug uban pa daghan kayong mga kumingon ka pressure ug unsa siya pressure gid kay siya when kanang latawon ang nimo kung Lord makatulog pa baka ako ani kanang inana na perspective ba. Mahila po ka usahay pas. Muhila ko Pastor James. Say gani magtutok na lang ko. Pagtutok na lang ko sa magilap ko. Wala pinabuhat sa isa kadlaw. Kaya gahilap ka lang. So, naay ka nang itong sa term pa sa timba ba nila Jera. Siya na schedule na emotional breakdown. So, magtapos sila, puro na hinilakay. Hinilakay na sila. So, naka-schedule. Pero ako So, sa tinuod bitaw dili ba ko against ana. Go. Kay ngano part maguna sa tao nga sometimes you need to i-let go nimo bang imong ipangbati ba. Kita bi ko na sa Facebook ang mga tura ka sa mga kanang mga bukid. Yung musyagin din ka. Yung kasabaan ng tao nga nagpa-high blood nimo ba. Nana yan okay ra mapagawas. Pero of course kabalo ta kay naman ta sa simbahan. Gi-advise gyud nato nga may mo iduol gyud sa Ginoo, ihilak gyud sa Ginoo. Kay after ana tingala ka na ko. So padayon na giputol na ko imong story. Ngayo ko pa sa ilo. So, nakatama po ang priorities and calendar. Kanang mga schedule ba. So technical ka. Technical. Ah. Ay, mga Unsa ba technical na systematic side. approach? Systematic approach. So, dahil mga inanalataw na lang ako schedule. Especially, kay nana to sa season na malimot-limot na ginagmay. Pero ako ipaklaro ha, nakay trabaho, nakay grabe no. Should be na. So, yeah, like clients. So, like Ang demand. inyong trabaho nature sa Sa online job no. online job then Mao na mo gunay kuan karon ka ng kusog yun. Online job. So kana murag nakatabang na kuan and to keep me insane. Word gyud sa Ginoo. Karaway ko na Lord, mo gyud niya dili jud ko maulaw moingon na mo jud ni advantage nako sa tibuok na mga parehas nako kay dagan kisa ako
sa ako ang parehan ako karon Pastor James, daghan jud kaayo ko na-encounter na nag-postpartum, mga inana ba. Then ako Lord, salamat jud kay na imong pulong na ako yung mga tawo na maka-confide ko, na ako yung support system. Ako jud og tabang ang Pero support wala system. nagpasabot kang magsige kag hilak or maghilak ka pasabot week ka dili ha. Kanang that's really part of kuan nga ma-release ka ba sa Oh. imong emotional nga mga bagahe. Amen. Salamat nga na Pastor Helen no. Si Pastor Jemay, dili siguro the same nga question pero related ra gyapon. Okay, nakay negosyo, nakay trabaho, pastor pa jud ka, nakay bana, nakay gihandle nga mga team, church. local churches pa gyud. Nabay time nga medyo giakni mo na as one kanang murag Nasabay. giusag sabay mo. Nahitabo ba na sa imo? Siguro ako sa Sige. mo, Pastor James, Mm. dili siguro even many times, but kanang often, especially naapoy time nga magsabay imong trabaho nga schedule then ay event sa church. Ang nakabinta lang pastor kay online online job, and then pwede ra madala sa simbahan ang simbahan. trabaho. So most likely, especially kanang mga HESED nga weekdays o sayang mga schedule o mga other midweek na mga services, madala jud ang trabaho ba. So while worker ka, at the same time naapod ka sa church, naghandle po ka og kadaghanan, and then magsabay-sabay siya, pero by the grace of God mabalance ra pud siya. So naay mga instances nga ingon ana nga gasabay-sabay na tanan, pero moabot siya sa point Pastor James nga dapat na kay i-decide nga dapat nimo unsay unahon o unsay dapat unya na lang sa. Pero mostly pod sa among mga decision making, mas mauna og ma-priority jud ang ministry. Dayon kung mapangitaan pagpamaagi ang mga other nga mga side hustles, mapangitaan na pud pamaagi. So mao na siya Pastor James. So sa imo ko tan sa mga tao sa inyo kay especially sa my home church kana bang mao gid tinod bisag ako gali mingon kabantay mo mingon ikaw sa inyo. Kadaghan ba sa inyo gipangbuhat manlapas mo third heaven na rabi ako to basin ma fourth to fifth heaven na. Kay ako personally bisag ako ang ilang head pastor makita gyud ako grabe kadaghan sa ilang ipangbuhat. Nag-flow sila pa sa grasya sa Ginoo. So mo na nga challenge gyud na nga usahon gyud nimo. So grasya ra gyud sa Ginoo nga Yan. napadayon niyo na. So maghisgot tag about kadali sa parenting. Kabalo ko nga wala pa mo'y anak ni Pastor John pero you are looking forward for a twin. Amen. Twin. Amen. Twin. And then asa man liwat sa imo or sa iya? Sa physical appearance ako ana lang. Grabe siya. Sa talat ug sa physical Sa iya daw. Ako Sa imo ba, niya. iha daw ka bride. Oh, grabe. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, mo salig na lang ko na nasa Pio Quinto na jeans. Sa kadaghan ninyong gisgutan ganina especially sa ministry nya na yung mga trabaho. Unsa inyong boundary kabalo ko na nahisgutan na sa pipila ninyo pero mga ginagmay lang pero diri mas mapaklaro kadali. Kada bang naa ba mo'y boundaries para dili makuha ng time sa family ninyo kay daghan kay mo ipang trabaho sa simbahan. Kani practical gani ha. Nalipay jud ko sa inyong ipang buwan nga daghan mo gibuhat sa Ginoo ba pero basin nanobra na pud kay ba. Di ba niana ko sa inyo basta Monday kung mahimo wala gyud lihok kuano rest day gyud na. Ay by the way karong April taas atong rest day kay maghimo jud ko maghimo kog ordinance oy papahulayon ta mong tanan kay grabe way hunong mapahuway sa ta ana sila ato na i-plaster. So sa inyo na ba mo'y boundaries nga dili makuha ng family time or sa imo sa imong mga anak kay dapat nadyo kay time sa imong anak nya sa imong murag wala pa man sa imong mga anaks daghan kay mo anak eh mga young people daghan kayo so unsaon ninyo na ba mo'y mga boundaries ug unsa na Yeah. So sa amo Pastor James kay intentionally ilaag yun ang mga bata. Especially kung layo, daghan dito kayo nahitabo o sa the week. Nagyon mi ko ana, ilaag na to ang mga bata. So, given na nadaan sa mo ni Pastor Jumel na nagyon mi ka ng kung term pa kinawatay na oras. Pwede kasi kinawatay decision na mo ba na o sige magawas ta atong hisgutan kay ang kani at ang kani magawas ta hisgutan na to ang sa ministry. Hisgutan na to ang sa Aleph, hisgutan na to ang sa katuuban pa namo ng mga plano all na mga inana. And then ang mga bata amo yung decision na kuan at least once a week manggawas magawas gid mo dayon ang Sunday mga kanang inana o
kanang ilaag na mo sila dira sa Robinson ng mga dulaanan. Dayon kung naa gyud ni time jud amo jud ginabuhat ay hands-on jud pud mi sa mga bata. Especially ang ganahan pud nako ni appreciation day Father's Day. Ganahan pud nako ni Pastor Jomel, Pastor James kay maayo siya mo kuan jud sa mga bata. Hands-on jud kayo sa when it comes sa pag So ato na lang siya ibutang sa kids. Oo. So kids champ na siya mag-handle. Maayo siya ana. So Ay, praise God. thankful ko na So intentional na. Tuwagi, oo. Intentional yung ginabuhat. Oo, Sa imo intentional Pastor Sa mo Jemima. ni Pastor June, Pastor James, kay naa jud mi 16 man ang mansari. 16 man ang mansari. Unsa 16 man sa rin? Every Di ba naman 16th. ka ng kanus? Every 16? Oh, So, Oh. Oh my God. pwede yung lagi doon natangtad ka ng pas practice nga po na ba? Mas maayo. Sa 16, every 16 na adjun mi gisat nga date ana nga kanang manggawas mi and all. So every month mo na mong ginalook forward nga amo adjun na nga time ni Pastor June. So usually jud Kay kana ra man inyong mga bata kay dagko na kayo. mabili ra. Pwede na mabili. Dayon when it comes po sa direct sa ko adjun family Pastor James, si Jera naara pud siya sa balay perminti ng murag nalibog kag kuan ba ni kanang nag-independent or naara gihapon sa home pero when it comes sa direct na family matagaan jud siya time like every after Sunday service mga only ana and then sama po ni Pastor June maghatag big time for our own then ministry na po no time sa ministry. Lagi no. Si Baby Jera. Si Baby Taghan na Jera, lang gyud na ninyo kuan. amo na ni siya Baligya. sale. Russell. Si Pastor Rosie, si Jera, si isa pa. Si Yani o kinsa man na Si Monica. Monique, si Monica. Monique. Monica. Pwede na ba si Kwan sila Michelle. si Michelle Magsay. Magsayo katong isa, Michelle, asa man tong isa to, Bagsarpa. Bagsarpa o katong isa katong si Honey, pwede na si Honey o Honey minyo na si No. Honey. Ay, kon pa Adi pa ba? siya pwede. Eskwela. Eskwela. Sa mga estudyante pang eskwela sa mo. Pero kung ang edad ninyo 25 pataas, go. Go. Ayaw na ninyo dugaya kay nagubat ra ba sa Iran karon? Ay, uso tayo pa yun, Pastor Kaya diba, Jemima. Pastor James, ano ka, God will restore the fortunes of of the, your- katong sa mga Iran ba? Oo. So, kung na sila, ay, magningi. Hindi na lang sila, og ganyan. Mao ba? Nakaingon sila na. Kasi kay Kwad pa si Iran niya na lang. So wala na tong afam kay Iran yan na. Iranian na. Sige. Magisgot ta gamay lalis and then communication o kaminyoon gihapon. Pero actually na inyo naman nasulti ni ganina. Pero diri basin pwede ma-elaborate gamay kung niabot ang time nga medyo grabe gyud nga dili pag sinabtanay. Intense discussion gyud. Unsay makatabang para mabalik ang unity sa imong bana? Kuan, Pastor James, simple lang. Like, pero sa una, medyo away jud na mo ang kwarta, Pastor James, first sa mo ang kanang season sa mong marriage. Pero mo nang nagbuhat with rule nga dili na mi mag-away sa kwarta. Pero Lagi. yung interchange anak Pastor James, like example, nana jud si Judith. Ang among pas gi-divert jud namo instead nga moingon mi og la problema sa bayron no la padulong na ang bills pero always gi-exercise namo pas nga uy nay bayron nun meaning naa na ang provision padulong sa Amen, amen. So, Okay po. isa na sa mo ang declaration pag naay issue or problem mo about past when it comes to finances. Actually, daghan. Pero mao dyan ako elaborate, especially po sa mga minyo. Kay mao dyan ni medyo problema dyan commonly ang kwarta. Instead of speaking of the problem, i-speak of ang provision sa Ginoo. Kay naa ba na, meaning na ako'y provision ihatag sa Ginoo. So pag word ni Lord, Mm. mga promise ni Lord inyong isulti, mabalik na inyong unity. Yes. Murag gi-remind ninyo Yes. inyong kagalingon nga kadto lang nabe gyud tay giserve ni Lord ha. Ang nagserve kita ni Lord ha nya na siya mga pulong. Okay, kung normal lang gyud mo react jud ka. Yes. Mo react jud ka kay ang pressure ba nga maabot ng mga bayron nun. Yes. Pero akong lang ipaabot sa inyo, hindi lang kayo nag-iisa. Apil ko kuan ha. Ingana, kitang tanan niya agad Yes, pressure. Pero yes. kamo man akong guest karon so mo na gusto ko makabalo. Sa imo pa, Pastor Helen, para mabalik ang unity dayon. Kay wa naman mo kasinabot unsa imong ginabuhat usually. Kuan siguro ni based on experience. So recently good this year, pero mga early sa months. And
isa sa among ako jud nabantayan or amo jud pong na-realize is kanang bitong you give time for each one to subside sa emotion. Kay di ba heated Mm. argument man. So Correct. pasabot parehas mi init ning duha. Mm. So kung magistoryahay mi magsakitay ra mi sa Correct. kasing mo nang first So, di response mo gyud mag-istorya. dili sa pero Mag-chat. dili pud Pastor James. Oh, kapitan tara. Exclamatory. Wala gyud like kuha na sa moment na makasubside sa emotion ni allow ba Lagi na na. Mm. mo subside sa emotion kay when you are in a heated argument then dili sa taas kay mo emotions both lahi gyud ang mga istorya makasakit na og samot then dili na noon masettle so among ginabuhat we subside the emotion we decided po na walay mulakaw mo gyud namang kuan ka na kung nag-away ta magpabilin tan duha bahala magtinutukay ra ta o mag sign languages sa ta Pero na inyo yun nagituman. mo na magibuhat jud pa then mag-subside ang mga emotion. And then at the time na nag-subside, he took the lead sa conversation. Of course, akong gi-open up ako ang point. Mm. So siya pod gi-open niya ang point. Nasabtan na mo na both mi na may points, both pod mi na ay bati na point. So at the end of the day, amo pong gi-highlight din unsa gi point ni Lord sa atoa tungod ani na situation. So Balik gyud gyapon sa kuan, Ginoo. balik gyapon sa Ginoo siya gyud mo settle sa score sa argument. So after we decided, then we prayed for one another. Then mo na din among kuan Pastor James, balik ni sa kuan. Balik ta sa pacing na minyo tan duha. Hinoon kanang ang ato among audience gyud is Christian podcast Yeah. Bisaya so mga Kristohanon gyud so possible nun na dili mga Kristohanon ang ilang madungan puro ampo puro Bible puro so actually mao man gyud ni ang kinabuhi nga mga lagad ka sa Ginoo but it doesn't mean nga dili nimo ma-enjoy ang life it doesn't mean nga murag weird na ang imong pagka-asawa or pagkabana the same ra gyapon pero ang kanindot lang kapag naay mga pressures mga problema pag nangalagad ka sa Ginoo naagi kada bang katong ingon mo dali ra kaayo ka maka-recover ba Amen. kay naa mo gud ang pulong sa Ginoo. Amen. Okay. Daghan na mo na istoryahan like mga burnout or nakadungog naman ko na mga na-stress naagi ana Yes. pressure gyud no sige lang kay pero dili lang ta mo give up. Amen. Dayon lang ta gyapon kay ang ato ra ba pag minyo na till death do us part. So Amen. ang kamatayon ra gyud ang pahunong sa ingana nga situation. But anyway, ang akong gusto ipabot sa inyo, sige, grabe na gyud kayo inyong experience, grabe ng inyong mga pressured na kayo mo sa pipila ka mga situation. Unsay lesson learned ninyo sa ingana nga mga kahimtang if we talk about humility and forgiveness. Init gud kayo. Grabe gyud ang lalis away siguro. As a pastor's wife, laba mo yung lesson nakuha sa humility and forgiveness. Kasi una ninyo yung istorya. Kasi ako na Ako na lang. Sige, ikaw na lang. Siguro sa isa sa humbling experience nga gihatag sa Ginoo when it comes sa paglalis namo one way jud Pastor James pag medyo mag-init na gid ang storya hilom jud ming duha. Ako magud Pastor James dili ko kanang daghang storya. Usay mo hilom na lang ko. So dili ko Same, oh. siguro sa uban Ang bait kanang- nyo. sa uban kay kanang storya jud antod masamukan pero kaming duha hilom jud na. So even among mga kauban makabalong nga nag-away mi kay hilom ra jud pud mi. So Murag kauban gyud mo ni Pastor Treatment. Shin kay ako si Shin nga na po. Tingala ko hilom naman kayo. Kuha na sa likod sa door ba? Dili Pastor James nakabook na ka. Nakabog. Go. isa sa pag-practice sa humility o kanang forgiveness, one way ana kay kanang along the way, balik sa katubitang submission, Pastor James, when it comes sa husband, like example na aming mga decision making, dayon, para sa ako, dili jud ko musugot, pero along the way, kanang makahambol ka ba nga, sige kanang Lord, siya may husband, and then ako nang ihatag sa iyang authority, and then along the way, mo support ra pod. When it comes po ka ng medyo maglalis ng ni Pastor James, when it comes sa forgiveness, ako yung husband may mo unang initiate ana, nga mga yung pasaylo. Either Yeah. akong sala or iyaha,
Pero Siya siya mo giuna. siya mo initiate. Ang bait-bait Salamat niya. po sa ako ang husband, Pastor June. So, Nindot kay smile sa Pastor Jun. Pero kung kita di mo yan mong smile. Pwede ba kita yang daw, cameraman? Oh, sige na, tara. Oh, wapo, adi makita, di makita noy. Taro, grabing smile. Wow. Grabe, mura magkuhan ka ng Batman. Anyway, thank you. So, asa pa yung idungan? Oh. Hindi ka, Pastor Ellen, ikaw. Ano. Mo na yung abili niyo, kamandua. Gamay na kang pangutan na pero tag-as mo manubod. Nag-short pa na ha, short. Sige, ikaw, Pastor Helen. Gani kabalo ko na Humility magbutangan. and forgiveness. Sa humility and forgiveness, learning, ako na-learn sa marriage, of course, ang mambol ka sa marriage, kanang wala kay kailangan sana ka na ikabuga towards your partner. Kay imong partner, dili nimo siya, isa kong na-learn is kanang dili na nimo siya kontra Mm. sa inyohang mga situations. Dapat partner nimo siya. Mm. So, muna isa sa ako kwan. And when it comes to forgiveness, Pastor James, ako jud, lisod jud kay sa ako ka ng mga ipasaylo. Kanang, wala na. Siguro isa ka factor is, wala mi gadako na ana na environment ba na vocalize ang pag-say sorry. Okay. So, munang lisod, ay, pero akong heart, Imong mind, imong heart, nag-sorry na. Wala ka nagdumot. Wala lang ka na-use nga. So, istorya Istorya yun siya. ka. Oo, pero isa na akong na-learn sa amo ang marriage na kadang i-vocalize ang pagpangayog pa sa ilo. Mm. And lahi pang nang ikaw ang sad-an o usay ikaw pud ang biktima ina na sa point sa kanang ikaw ang sad-an. Humble lang gyud ka na to Storya admit jud ka, sa oo. imong mistake. Pero na yung sayang, lisod iyan. Lisod kay Pastor James kay especially kay Pride. Grabe, lisod jud kaayo. Kasabot man dyan ang mga babae. Lisod kayo, ang gulo na kung nasayo ko na ba. Pero kanang po point na kanang ikaw po'y kanang sana nasiluan. Mm. Isa ra ang nasa kong mind yun kanang gansi manggod ng ikaw ang biktima. Kay once ikaw ang biktima, then mag-leave ka sa pain. Ikaw ang alkansi. Mo gina ko nakita, wala gyud kanang vengeance na mga salida naming okay ang ning revenge. Wala gyud. Kanang gyud. sila tanang nag-revenge, nagsugod as victims. So inana, so dako kay nagtabang sa marriage ng mag-release gyud og forgiveness, and it takes humility to do that. So Wow. munang Dag- thankful ko sa akong husband. Daghan for ko'y being na-learn. with me. amo mo na episode ko Ay, Yes. grabe lagi kayo. Wala ko kay istorya. So, karon atong buhaton, mag-fast talk ta. O kini nga fast talk is brought to us by Fix Septage Management and Services para sa mga problema sa inyong mga septic tank. Tawag sa 0906-441-1473. So, inyong itubag, ako, kung para sa inyo, or siya. Ang siya, inyong bana. Okay. Pwede po akong bana. Pwede po na akong bana. Pwede po akong bana. Ako na, akong bana. Or siya. Siya na lang. Ako, siya. Sige, tubag da. Pero na to ha, tubag dayon na. Bantay di mo mo tubag. Ay mo pagunahon na dayon. Dito na. Ready? Are you ready? Yes. Kinsa sa inyo ang mas emotional kung maglalis? Ako. Kinsa ang mas dali mo ingon og sorry? Siya. Kinsa ang mas gastador? Ako. Siya. Kinsa ang mas organized sa balay? Ako. Kinsa ang mas dugay mag-prepare kung church na? Ako. Both siya. Pukawunon. Ikaw nun. O ba gimana? Ako, Uy, mata na alarm biya, mata na. Di ko mo simba. Mata na, ha? Di ko ganahan mo simba. Di ko ganahan mo simba. Di sila ganahan ako. Mata na lagi. Kay ano man, ikaw mo ang pastor. Okay. Padayon ta. Coffee or milk? Coffee. Milk today. Coffee. What bear bread? Morning devotion or evening devotion? Morning. Date night or family night? Family. Date night or family night? Family night. Late night. Date night. Gusto niyo dun. Text or call sa inyong bana? Call. Call. Ayaw mo pag-awat-awat ha? Coffee. Ikaw una mo message or siya? Ako. Ako. Ikaw mas sweet or siya ang mas sweet? Ako. Siya. Ay, mas sweet.
Kinsa may selosa? Siya or seloso? Kasi seloso. Ako. Ako. Hmm. Ah, kinsay hingatulog? Siya. Ako. Kanang ganahan maglaglag? Ako. Wala. Wow, ang ganda naman ng buhay. Worship song or silent prayer time? Silent prayer time. O kanang preaching time ninyo, kanang mo preach na mo. Excited or nervous? Excited na nervous. Small group or big crowd? Small group. Kinsa may mas romantic sa inyo? Ako. Naa ba? Ako. Both. Both. So, gamo ba? Ano mo do? Naa ba? Pero mo nagsiya. Dali mas stress? Ako. Okay lang. Okay lang. Kinsay funny sa inyo? Siya. Ang naong or batasan? Both. Siya. Kinsay dali ra malimot dayon? Ako. Kusog mukatawa. Ako. Tabian. Ako. Prayerful in the morning. Siya. Hmm. With pastors. Power Sa City kayo. Hall. Ato palakpakan. Kasi nakadaog. Madam. Ang bana, ang baang wife. Ay, natulang asawa, gyud dayon. Yes. Sige. Karon, Pastor Jemima, Pastor Helen, na ay mga yang pastor's wife siguro nga nagtanaw. Dili perfect atong mga inyong special kamo sa inyong mga kinabuhi kay kamo man akong guest karon. Unsay pwede ninyo ma-advise sa mga nakakaroon sa church pero mga young pa sila ba? Hmm. Especially ang asawa. Kasi una. Kasi una na. Sige, sige, Una Pastor na. Jemima. Siguro, kung mga advices for young pastor's wife, and then, I thank God po, Pastor James, kay naami, kanang support group ba sa mga young pastors diri sa Iligan nga, kanang makarelate me, and then, mo sa imong masulti, isa ra jud pud among ginasulti ni Pastor June when it comes sa marriage, nga, balik jud sa standard, balik jud sa default, which is the word of God nga mo maka-establish along sa imong marriage. And then dili mo gud malikayan nga usahay ma-affected ang marriage tungod sa pag-lead sa church, being especially po sa mga lalaki nga kanang husband siya ang head sa family, pero napud siya gi-lead sa church as kanang the lead pastor or head pastor, i-separate jud na nga time. I mean like dili mo dad-on imong pagka-pastor sa imuhang balay, and then imuhang pagkabana or imuhang unsay tawag ani imuhang role being the sa imuhang marriage. The same po, dili ni meaning na ay separation na apo kay time for that. Along the way sa ato ang journey being the young pastors kanang daghan jud kaayo maagian, pero it's all by the grace of God. Balik jud ta again sa standard, which is the grace of God ma-establish ang mga marriages. And then isa jud pud ni sa amo ang mga ginasulti for the young mga pastors nga daghan kaayo o maagian nga encounter especially sa mga local churches, pero dili jud malimot nga naa kay partner, naa kay wife. Meaning, kung mag-lead kang church, especially pag lalaki, mo may kasagaran makita, Pastor James, ayaw jud kalimot og acknowledge sa imuhang wife nga siya ang nag-support. Kasagaran po sa mga as wife, kami ang nag-plaster, kami ang nag-organize sa tanang mahitabo sa local church. So, meaning, i-protect pud me, i-acknowledge pud me as a wife. So, kana. Amen kayo, amen kayo. Amen. So, ako to all pastor's wife, siguro, isa sa akong maingon is your emotions are valid. So, it's okay to cry, to be vulnerable at times. Dili na kanang wala na gikuha na karapatan sa ato as pastor's wife. Dili Kay- po weird. dili Basin pod weird ang ilang oo. paminaw mga pastor ka niya. Mag-emotion ka. So, part of yun. Part yun na siya. Although, na mga tao mo question jud like, pastor, a wife man ka sa pastor nga nang inana. Do not let those words sink into your mind and heart. But ang isa jud makatabang na is you are established in the word, and makatabang jud pod ang support sa husband. So to all the husband or pastors no or nanaay mga wife, support your wife as well. So
dili na to i-disregard ang ato ang emotion, but of course kabalo man ta, we no longer live according sa ato ang flesh, according sa ato emotion, but we live in the spirit, we live in the guidance of our Lord. Pero do not disregard what you are feeling inside. And dako jud tabang na naatay support group. Ako jud ano jud ko na wala ko kabalon aba sa iligan na naay ka ng group for all pastors' wife na ba Na, dako ko wala. na Wala pa? hopefully no na Paghimo mo. Nya, pag-invite lang dayon and then ang pinakatiguang mo inyong head. head. Ano ba kanang kay sometimes it only needs a simple conversation with those who feel the same or kanang amoy denominator ba. So kana makatabang jud kayo na siya, and sa tanang mga batan-on pod, but for pastor's wife and sa mga batan-on, do not rush marriage. Mo jud na akong kuan, but of course, especially sa mga tag 25 na, do not be pressured as well na wala pa mo na minyo and all. There's always a perfect and right time, but above all, you have to decide because you are already ready, prepared, whole ba in the Lord. So get excited because God is preparing you for something greater, and kanang sa imong husband pohon ay kabalaka. But of course, kung gusto po ka maminyo, pakita po sa crowd. May mo magkupoy problema karon sa mga dalaga na Ayun nga go. Oo, muna ko sige na lang nadumdayan. po kuan. Sila-sila lang po pakita po para mahalin na. I-parade yourself, Oh. especially na nakas sa edad. Ayaw sigtago ka na magpa-Disney princess. Ayaw na. Pero katong mga nana sa edad katong bagay na gyud magmini. Yes. Alright, so naputol Wala. ako. Okay ra. Okay, attorney Humanon, sa atong pag-istorya karon, na-realize ba ninyo nga ang inyong relationship sa inyong bana as a husband and wife, part gid siya sa inyong calling. Amen. Amen. So, with that, kay part man di ay ang inyong kaminyoon sa ministry, unsa ang gusto ninyong buhaton nga mas mo-grow pa gyud inyong gugma ug ang inyong pagpangalagad sa Ginoo. Nya Amen. then dala final na pud ni siya nga. Amen. Sige, sige na lang. Sa kuan siguro like parehas gyapon sa concept sa family pa sa basic unit. Importante gid kaayo ang relationship sa husband and wife. So as kami it's important that we invest more time with our relationship and understood one another communication. Dako jud kay tabang ang pag-communicate both the good and the bad. Mo gyud na kay usually we only communicate with the good. We are hesitant with the bad. So dapat ka nang be transparent ta sa ato ang relationship with our husband or kita as a couple, we be transparent to one another na mo reflect ang love na mo manifest sa mga anak. And then ka na makita na siya, mahimo na siyang living testimony na katulad yung mga always ingon Pastor James na dili lang ta publicly successful but inwardly Private success. privately na there is success inana. So we establish our private success, mo manifest gyud ang private success in public. Wow. So mo kuan jud na siya, and dili lang kung once pag mo invest mo individually and in your relationship, daghan kaayog maigo, daghang beneficiary ba kanang daghang ma-blessed because your relationship is blooming. So kana establish more your connection toward one another, toward your family, then toward the people around you and toward the ministry. And of course, allow God to be the center of every decision and every move sa inyong relationship. Wow. Amen. Ikaw, Amen. Pastor Jemima. Ako, Pastor James, sa tanang viewers karon, it's a reminder na make Jesus as the center. Yes. Especially sa ministry, sa family life, sa imong trabaho, ayaw i-neglect ang imuhang ang isa kay tungod lang mas mag-priority ang isa. But we declare nga kanang mahimo si Christ as the center. And then karon magud Pastor James, kanang ang family is really kanang under attack ba, even kung makakuan ka sa community, ang mga problema karon sa generation kay magsugod biya sa family. Yes, yes. So being a young pastor's wife or sa imong family, ayaw i-neglect because basically ang family is God's plan, idea Amen. sa Ginoo. So gibless sa Ginoo ang family from start pa lang sa creation, idea na niya ang family. That means na ay purpose of plan ang Ginoo. So Amen. meaning ministry gihapon ni imong family. Meaning Yes. sa ato it's a reminder nga imong pagka-pastor ministry ni mong church, pero
even imong family gihatag ko na nga accountability o calling sa Ginoo sa imo as a wife, as a Amen. mother, as a father sa tanan, and then we believe nga mahimo ni nga spiritual legacy for the next generation. Wow. Amen. Amen. Sa ato pag-bless ato ang marriage, bless ato ang ministry, mo flow na siya sa next generation. So Amen. shout out tayo sa mga anak si Summer, silang Yes. Yesha, silang Soli. Sorry. Mahimo pod sila nga blessing nga ay makita na Amen. ko sa kong mama ug papa ay nga anak nga blessing Mm. mao na ilahang ma-receive even sa ilang Amen. pagdako. Yes. Wow, wow. Glory to God. Grabe na nindot yatong mga gisgutan karon. Amen. Mubalik mo sunod. Amen. I-invite me sa Invite ko sunod. Pero mao na gyud ni. So salamat kay sa inyong time. And A thank quick you, shout out Pastor tabi. James. Shout out kang Pastor Roy Estrella sa Taguluan. Salamat kaayo. Pastor John Limot, isa pa. Pastor John. Inyong Yeah. ipang shout out ninyo. Naba may pa shout out? So, naman mi sa tubod. Tubod, pastors. Sa Sa Baygon Malanaw. Church, Fuentes, Abogado Yes. Suarez, Tuminoco, tapos Yeah, Aro, Lanao sa mga Cam. volunteers and members. Ang ato ang coming Grace Camp Philippines. Yes. Yes, Grace Camp Philippines will be on April 1 to 4 sa Kanituan, Cagayan de Oro City, sa Camp Courageous. And ato ang registration is only 999 pesos, including na ang accommodation, plite o kaon. San ka pa? Wow. Basta Grace Grace Camp, Camp. ang sarap ng pagkaon. Yes. Bisaya tayo. Quote Jesus. It's a- So, Jesus and his So, finisher sa and his mga gusto favorite food. magpa-register, naapot ta sa ato ang page na atay Google link. Open to all. Open to all na. Yes, Pastor. Sige. Sa tanang mga batanon, ages 14 above 25 Yeah. years. Okay. All right. So, Hased, any Yes. updates? Yeah. So, Fine. we have our class, Hesed Bible Training Center, every Sunday, 2 p.m. No? So, every Sunday, 2 p.m. So, it's a time to be transformed at the same time increase in knowledge. So, actually, we're finalizing our official list of students for So, pwede pa 2026. makahabol. Pwede pa makahabol, but Mm. last na jud this Sunday. Wow. So, sa mga gusto pa yun mo habol, of course, just reach out to us. Of course, natin mga ginagmay na mga orientation para maka-cope up na makasabay ta as students. Thank you so much, Pastor Helen, Pastor Jemima. Thank you, Pastor It's really James. an privilege nga namo karon sa istoryahe. Mga istoryang puno sa grasya ug kamatuoran. Kini ang Istorya Hey! Yay! Mga istorya